Arestado ang 15 anyos ka lalaki humada di ide gisumbag patay ang iyang 55 anyos nga inahan. Sadya nga nakaplagan ang patay nga lawa sa biktima sulod mismo sa ilaga panibalay dito sa Baya Barangay Northern na poblasyon sa lungsod sa Baya Plaridel, Misamis sa Occidental. Nasara nalibaho na matod pa kini human nga gitaguan sa suspek ang lawa sa iyang inahan. Nasara nga sadya nga gisumbag sa suspek ang biktima na igo matod pa ang ulo nini sa Baya Salog nga bahin. Hinuon na mithan gilayon ang suspek sa kapulisan usa ka adlaw ang milabay human nga madiskubrihan ang lawa sa inahan nga gitahunan sa mga suspek. Sa naimong investigasyon sa kapulisan gisaysay sa suspek nga naglali sa matod pa sila sa iyang inahan niya itong Agosto 15 ning tuig. Sadya nga nangayop kini og pagkaon apan nagidid-an na matod pa kini sa iyang inahang biktima. Rason nga gisumbag niya kini og dito na parok ang ulo sa Baya Salog nga bahin nga mo hinungdan sa kamatayon na niini. Apan na inay nga mangayo og tabang giguyod na matod pa sa mga suspek ang iyang inahan sa Baya kwarto nga bahin og gitabunan ang naong niini og gilimpyuhan ang dugo sa salog. Dayong misibat mag-atubang sa kasong parricide ang suspek apan ang korte ang maghukom og kasuhan kini gumikan kay minor de edad kini.